Ang istorya sa pamato. Ingon ani ang pagduwag biko-biko. Magkuha og lipak ug magbagis sa yuta. Ang bagis purma og balay nga may mga kwarto. Magikasabutang mga pamaagi ug mga agianan pasulod og pagawa aning balaya. Aron mahibawog asa moagi pasaka og pakanaog, ilabay ang usa ka bato sulod sa bagis. Kung asa tugpa ang imong bato, unay kwarto nga una nimong atuan. Kinahanglan ang imong bato hamis. Haom sa imong palad, kustos gibug-aton. Kini aron iniglabay unya nimo niini, dili ka nimo lasik bisag asa. Mutugpag yud sa imong tumong. Di sayon mangitag bato nga tukma sa imong panginahanglan. Kung makakita kag sakto nga bato, ang pingig yun ni pag-ayo. Muna nihimu ang pamato. Isulod sa imong bulsa, hikap-hikapa panagsa. Hunghungig sinikuro, aron makaambit kinig, dagon o mutuog yun sa imong mando. Ang sakayanon, maghupot sad sa iyang baruto, o usa ka putol nga putaw, o usahay usa ka bilog nga bato. Way sapayan o unsay purma basta kini may igong gidakon o gibugaton. Sa pagdunggo, ihulog ang bato sa tubig aron ang sakayan dili danason sa sulod o sa balod. Aron mutulin ang sakayan, hawasang bato dayon larga. Apan labing tinuod, kining akong giasoy way kalabutan sa biko-biko o sa panakayan. Magyud nay laktod sa istorya, magsugod sa baryo unya mo abot sa langit. Ang lungsod sa Duenas giila sa Iloilo nga pinuy-anan ni Tenyente Gimo. Si Gimo mo'y bantugang ungo sa tibuok ka Ilongguhan. Sa Duenas ko natawo ug dito sad ko magtubo. Maoranig mo ingon ka, ikaw taga Sugbo nga taga Parian ka o taga Naga Bahinoon. Nagibantog sa lugar sa mga gamhanan dinhi sa ato. Dito sa Duenas ang among tawag sa lagas, Malam. Si Malam Tikyo, si Malam Tonyang o ako. Sa akong pangidaron karon nga sa isintahon, hayantaw ko na ko dito sa Duenas nga Malam Milay. Ay, masakit ti akong tuhod, Malam na good. O ni sinultihan nga kinaraya, sinultihan sa amua sa Duenas. Binisaya raman hinuon ni gihapon nga nagpasabot, sakit akong tuhod, lagas na good. Si Malam Silay among silingan. Ang tawag na mo niya, Ma'am Silay, pinayungit. Dili siya ungo, oy. Apan nagdagway siya ungo kung kaming mga bata aray pasuntihon. Usahay silas idig o butsoy managan o makita niya na magpadulong. Ang panit ni Malam Silay nanguyos, murag dahon sa tabako nga gibulad sa adlaw. Iyang mga bukog nangulbo sa iyang siko o tuhod. Niwang kaayo siya o tiko-ko nagyod kaayo. Halos di na makabarog o lugos na makatulhat kung mulakaw. Buta si Ma'am Silay. Bisan pa niini, adlaw-adlaw, si Ma'am Silay manaog sa iyang balay o magbaklay padulong sa tubod aron maligo. Inagak siya sa iyang duha kaapo nga dalagahay. Maguna si Daday nga maoy magbitbit sa hungot nga sinudlan sa sabon o lugod o sa kinagod nga lubi nga maoy iyang ihiso sa iyang nangugis o taas nga buhok. Magsunod si Talia, ang ikaduha niyang apo. Si Ma'am Silay magkupot sa abaga ni Talia. Og silang duha, mag-aginod nga to sa tubod. Duol raman sa ilang balay ang atabay sa tubod. Apantagtunga sa langaw na lang ang lakang sa lagas nga buta, mo nga ang duol murag 5 kilometro ang kadugayon sa pagbaktas. Kalagmitan, labian minilang magduwag biko-biko sa dapin sa dalan. Gipaningot, nanimahong adlaw, way ligo, syempre. Magbaga ang yuta sa kauduhon sa among mga lapalapa, kay wa man may mga tsinelas. Bisan si Ma'am Silay magtiniin. At tong panahuna, wa pa'y uso ang ismagol. Parihas na mo, tungod sa labihang kabaga sa kubal sa iyang lapalapa, waray bali ang dagaang sa yuta sa among pag-iniktin.
si Daday ug si Talia magbakya. Madungog kaayo namo ang kagulkol sa kahoy kung musantik sa bato sa ilang paglakaw. Kaming tulo kababayi, si Karing, Melinda ug ako, muhunong ug iktin-iktin ug magpadaplin. Maganga nga magatanaw sa ilang hinay uyamot nga prosesyon. Usahay musunod ko ngadto sa atabay aron motan-aw sa mal-am nga naligo. Mahibawo ko nga inadlaw ang tubig sa atabay gikan sa kainit sa yuta diin kini magikan. Magtimba si Talia og tubig ug bubuan niyang iyang apoy. Luguran ni Daday ang iyang likod, sabunan ang nanguyos niyang mga bukton, bitiis, tutoy. Ilang tabangan og bubo sa pinaugang lubi og dinukdok nga dahon sa lemon ang iyang puti nga buho. Manaligdig ang tubig sa iyang nanguyos nga panit. Unya mohoros ang bugnong hangin gikan sa nag-alirong mga kakahuyan. Manglimbawot akong balhibo, unsa pa kadtong mal-am nga hubo. Way tagad ang lagas kung kinsay naglibot ug nakakita sa iyahang nahikyad nga kalawasan. Di parehas kang Talia ang patadyong maayos pagkabilikis sa iyang lawas samtang siya naligo. Siya ug si Daday. Inigkahuman nila gwaswas sa tigulang, sudlayon ni Talia ang iyang buhok para matangtang ang nanghibilin nga sapal sa lubin. Magsinaw ang iyang buhok ug manimahong dinugdog nga dahon sa lemon. Iya kining ipadunghay aron maugas sa hangin ug sa adlaw ug maghinay-hinay na sad silag bakdas pauli. Sa duwenas ni atong panahuna, ang among kausanan sa tubig kinganlag lagbayong. Usa ni kaputol nga kawayan nga gitang tangag buko sa tuluwa. Usag tunga sa dupa ang gitas-on. Pun-on ni sa tubig sa tabay ug pas-anon pauli. Unya iguwad sa tadyaw. Magkawos ug usa ka bayong, igo nang ikaligo sa mal-am. Diba mas masayon buhaton? Kwa ni musulod sa akong hunahuna kaniadtong walo palay akong edad ug igo lang magpalutok sa akong mata nigsagadsad sa tiil ni mal-am sa bagis sa akong biko-biko. Wasad ko kahuna-huna ani samtang nagatang ko sa mal-am nga maligo. Kainit sa adlaw, kabugnaw sa hangin, kanindot sa tubig nga mipasinaw sa nanguyos na nga panit ni mal-am silay. Maura niya ako nasabtan adtong panahuna. Dili gugma. Kanang pulunga ihalas pa sa dila sa usa ka batang sipunon. Usa ka adlaw ana, namutos mi sa among kabtangan, tanan, banig, unlan, kaldero ug kulon, lakip mga plato ug luwag ug ang among yutay nga sinina. Si nanay, si tatay ug ang akong tulo ka igsuon na nakay migbas dalang among tanang putos. Nanghilak ang akong nanay ug akong mga igsuon. Nanghilak ang among kapartidusan nga nagpalarga namo. Ambot nga no to, apan ako, wag yud ko mohilak oy. Bisag mawa na nga tabay sa tubod, mawa na si Karin, si Melinda, si Butsoy, ug si Edith nga akong kaduwa ug siyatom, ug biko-biko. Di na ko makakita nilang Ma'am Silay, Daday ug Talia sa ilang inadlaw-adlaw prosesyon aron maligo. Bisan pa ni Ana, wag yud ko mohilak. Akong hunahuna mubalik ra niya ako. Pagbalik na ako, naara na gihapon sila. Dugay na to kaayo. Ug wag yud ko makabalik. Labang sa Sikihor, sa mga isla sa Kabisayan, layo-layo na sa nag-aso nga tuktok sa kanlaon. Paduol sa Parian, lahos pagani nga to sa Naga. Naabot ko sa Iligan, sa lugar sa mga Muslim. Nakapasilong kog pila ka tuig ilawom sa landong sa Cuernos de Negros, diha sa naglawod-lawod ng mga katubhan. Pagkalayo na nako sa Duenas nga akong gigikanan, bisan dito ko natawo o nagtuwo, ang Duenas, wa tuyua, lugar nga akong tinalikdan. Daghan ako ang balay, gisak-an o gikanaugan.
nakaamgo og unsay gugma gumikan sa paghandom sa mga nangawala. Mga biniyaan ug wa na hipalding mga butang. Dugay nang napuldos sa katuigan si Ma'am Silay. Tingugyod kabalikan ang kabatanon, kalaski, katinaw sa mata, kahamis ug kaambungan. Apan sa akong panumduman, hagdik lang gihapon ang tagaktak sa bakyan ni Tanya ug Lalay sa kabatuan sa dalan. Ang lapalapa sa butang nga lagas nagkaanas lang gihapon sa yuta sa iyang inadlaw-adlawang pagsimba sa tabay. Paghandom sa kainit sa tubig sa tabay, kabugno sa hangin nga gikan sa kakahuyan. Singgit ug katawa sa mga bata nga nanagduwa, kadtong panahuna di nagyud kabalikan. Pagkalayo nagyod sa Duenas, bisan ang karaang sinultian nga kanhi yaniti kong sulte, nalimas na sa akong dila. Apan sayod ko sa dalan pabalik sa akong mga biniyaan, ako kining himalon, bisan diin pa ko gidagsa, wa gumili sa aling patakan, bisag unsa pa'y gipanglayan, gipang tungas, o gipang lugsong man. Bisag sila wa na diha, nahibawo kog asa ko sila ikabagi. Sa akong alimpatakan, tinggas ang tanan, ambungan, ibuok ang kahulugan. Sa usa ka sakayan, ang pamato batok sa balod o andam alang sa haros sa panahon. Paglarga sa among bus, akong gihilam ang akong gitipig-tipigan sa akong bulsa, ang akong pamato. Akong duwa-duwaan, haom sa palad, hamis, balanse o may igong gibugaton. Di mulasin kong ilabay, mutugpag yud sa akong tumong. Maunay istorya, maghanoy-hanoy man, mutuyok ra yud sa iyang gisugdan.